mga higala. Kung ipahulagway kanimo ang usa ka gwapa nga babaye o gwapo nga lalaki, unsaon nimo sila paghulagway? Hamis nga panit, mapulapula nga mga ngabil o aping, taas nga ilong, charming nga mga mata, tangkad, maskulado. Ikaw, kontento na ba ka sa imong itsura karon? Buot ba nimo nga mas mahimong maanyag o matahong pa kaysa karon? Nining programa, atong pagahisgutan ang bahin sa kaanyag. Labaw sa tanan, atong susihon kung unsa bagayud ang tinuod nga makapaanyag sa usa ka babay o usa ka lalaki. Ang beauty industry usa sa pinakamauswagong negosyo sa tibuok kalibutan. Andam mo gasto ang tao og linibo sa pagpalit og mga cosmetics, mga produkto alang sa panit og sa buhok, toiletries og mga pahamot, mga supplements og medisina og uban pang mga gamit nga makapaanyag kanila. Bisan pagani ang pagparitoke sa lawas pinagi sa operasyon o plastic surgery, ginahimo sa daghan aron lamang madugagan o magpabilin ang kaanyag. Kitang tanan, madani sa pisikal nga kaanyag. Dili ba makatiyabaw ang kadaghanan sa pagtanaw sa kahamis sa panit o katahom sa itsura sa mga artista sa K-drama? Unsang buhaton sa tao kung adunay celebrity sa kalsada? Dili ba magdinaganay o magtapok sila sa lugar o magilog sa pwesto uban ang pagtiyabaw sa kakilig sa pagtanaw sa gwapo o gwapa nga artista? Dili man ta mo amin, pero sa sekreto, gusto nato mapareho nila sa katahom o sa kaanyag. Dili ba usa nato i-post ang atong picture sa social media? Pila ka beses sa ta mo post? Dili ba magpulbo o mag-lipstick gayud ta? Usa mag-selfie? Usahay gamitan pagyud nato filters ang atong mga selfies aron maanindot tanawon. Katong nakabalo og Photoshop, di ba i-edit pagyud og maayo ang picture aron mahimong perfect? Mga higala, dili dautan ang pagtinguha nga mahimong gwapo o gwapa. Ang pisikal nga kaanyag usa ka maayong butang. Apan sama sa ubang butang sa atong kinabuhi, posibleng mapasagdan nato ang usa ka aspeto sa kaanyag nga mas labaw pa o mas importante pa kaysa pisikal nga kaanyag. Usahay, maningkamot ta nga mahimong gwapo o gwapa sa mata sa tao. Apan maanyag ba ta sa mata sa Dios? Atong ginabuhat ang tanan makakuha lamang og daghang likes og positive comments sa social media. Apan ang pangutana, makuha ka nato ang usa ka pinakaimportante nga like nagikan sa Dios? Si Kristo nagingon sa Lucas 16 versikulo 15 nga ang ginapahitaas sa mga tao kangilaran sa atubangan sa Dios. Busa atong hunahunaon, ang atong kaanyag ba makapahimuot lamang sa tao apan kangilaran sa atubangan sa Dios? Atong susihon ang lima ka mga punto nga nagahulagway sa tinuod nga kaanyag sumala sa Biblia. Unang punto, ang tanang tao binuhat sa Dios. Busa ang tanan adunay bili o kaanyag. Mamahimong wala tay kagwapo o kagwapa nga sumala sa sukdanan o standard sa kalibutan. Apan dili but ipasabot nga wala tay bili. Hinumdumi, gibuhat kitang tanan sa dagway sa Dios. Ug kana igo nga makapahimo kanato nga bililhon ug maanyag tungod kay ang tanan nga binuhat sa Dios maayo man. Sa sulat sa mga Salmo, Kapitulo 139, versikulo 14, si Haring David nagingon, "Muhatag ako og pagpasalamat kanimo
tungod kay makalilisang o kay bulungan o yamot ang pagbuhat kanako. Kay bulungan man ang imong mga buhat o kinihibaluan kaayo sa akong kalag. Ang matag-usa kanato, unique. Ang matag-usa kanato, espesyal o walay sama. Ayaw gayud hunahunaa nga wala kay kaanyag tungod kay kitang tanan adunay talagsaon nga kaanyag o katahom tungod kay giumol kita sa dagway sa Dios. Ikaduhang punto, ang imong kasing-kasing o dili ang imong nao o barog sa imong lawas ang makapahimo kanimo nga maanyag. Niabot na ba sa imong hunahuna nga unta madungagan ang imong height o madungagan ang imong muscles aron mas macho tanawon? Nakahuna-huna na ba ka nga unta mas puti ang imong panit o mas taas ang imong ilong o mas baga ang imong buhok o mas hamis ang imong naong? Mga higala, nahibalo ba mo nga sa mga mata sa Dios dili kini ang pinakaimportante sa tanan? Ngano nga naibaluman ko kay iya mismo gisulti diha sa balang kasulatan. Sa unang Samuel kapitulo 16 versikulo 7, apan si Yahweh miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang naong kung sa gitas-on sa iyang barug tungod kay ako nagasalikway kaniya. Kay si Yahweh nagatanaw dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatanaw sa panagway sa gawas, apan si Yahweh nagatanaw sa kasing-kasing. Tinuod nga gwapo gayud tanawon ang lalaki nga tahom ang dagway, maskulado ug maayo ang barug. Apan dili madani ang Dios niana nga mga pisikal nga kinaiya. Ang Dios nagatanaw sa sulod nato. Ang makapagwapo sa usa ka tawo mao ang maayo, may gugbaon, buutan ug matarong nga kasing-kasing. Ikatulo nga punto. Ayaw palimbong sa pisikal nga dagway. Ang tinuod nga maanyag mao kadto nga adunay kahadlok sa Dios. Sa Proverbio 31 bersikulo 30, mabasa nato nga ang katahom malimbongon ug ang kaanyag kakawangan lamang. Apan ang usa ka babay nga mahadlok kang Yahweh, siya pagadaygon. Tinuod gina idolo o ginabayran og dako ang mga tao nga adunay pisikal nga katahom. Apan kitang tanan na ibalo nga dili mulungtad kini nga klase sa kaanyag. Pila ka mga celebrity na ang kaniadto sikat kaayo apan dili na madunggan karon. Ang sa una nga hamis nga panit nakunot na sa karon. Ang sa una nga kompleto nga mga ngipon nangatagak na sa karon. Ang sa una nga baga nga mga buhok nipis na sa karon. Busa dili ta magpalimbong sa pisikal nga kaanyag kay kini lumalabay lamang. Ang tao nga adunay kahadlok sa Dios magpabilin sa iyang kaanyag sa sulod bisan hangtod sa iyang pagkatigulang. Kung buot nimo nga makita ang tinuod nga katahom sa tao, tanawa ang sulod sa iyang kasing-kasing og dili ang gawas sa iyang panit. Ikaupat nga punto. Maayo ang pag-ehersisyo sa lawas apan ang pagbansay sa kinaiya mao'y labawng importante sa tanan. Dili ako ang nagsulti niini kundi ang Biblia. Ato ta sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 8. Apan isalikway ang mga sugilanon nga kalibutanon og ila sa mga tigulang nga babae og magbansay ka sa pagkadios nun kay ang mga pagbansay nga lawas nun mapuslanon og dutay apan ang pagkadios nun mapuslanon sa tanang mga butang nga dunay saad niini karon nga kinabuhi og sa palaabuton. Walay dautan sa pag-ehersisyo sa lawas. Sa pagkamatuod mapuslanon gayud kini sumala sa atong gibasa. Apan kung mas daghan ang imong oras sa gym aron makabut ang gitinguha nga porma sa lawas kaysa sa imong oras sa pagbansay sa imong kinaiya pinaagi sa pag-ampo o pagtuon sa mga pulong sa Dios, imong ginausikan
ang imong oras sa butang nga mapuslanon lamang sa karong panahon apan dili mapuslanon sa palaabuton nga panahon. Ang maanyag nga lawas bisan ang atong kusog mawala ra pag-abot sa panahon. Apan ang kinaiya nga matarong magapadayon hangtod sa atong kamatayan. Busa samtang nagaamping o nagapakusugta sa atong lawas, tutuki usab o imong hatagan o mas labaw pa nga panahon ang pagpakusug sa imong Diyos nung kinaya. Ikalima nga punto, ang maaghop o makigdaiton nga espiritu mao'y makapaanyag sa usa ka tao. Sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 3 ug 4 atong mabasa nga ang inyong pagdayandayan dili ang sagawas nga sa pagsalapid sa buhok, sa pagdayandayan sa mga alahas nga bulawan ug sa pagsulob sa hamili nga mga bisti, kun dili sa tinago nga tawo sa kasing-kasing, sa bisti nga dili madunoton, sa maaghop nga espiritu ug makigdaiton nga mao'y mahal gayud sa atubangan sa Dios. Ang pokus sa kadaghanan sa katilingban karon anaa sa mga sanina, mga alahas, mga cosmetics o uban pang material nga makapaanyag. Apan ang sulod na puno sa kahugaw o kawalay batasan. Guwapo o guwapa man tan-aon sa gawas, apan maot o bastos ang kinaiya. Ang babay o lalaki nga adunay kaanyag sa gawas apan mangilad ang kinaiya, walay pulos o dili kay mutan sa tao o labaw sa tanan sa atubangan sa Dios. Sa katapusan, tuguti ako nga maghatag og usa ka istorya bahin sa duha ka maanyag nga babay. Ang usa kanila ginganlang Vashti o ang usa Esther. Silang duha adunay katahom nga makapadani sa mga katawhan. Apan ang usa kanila si Vashti adunay maot nga kinaiya. Wala siya'y pagtagad o pagtahod sa iyang bana nga mo'y hari sa Persia kaniadto. Tungod sa iyang pagkabastos o pagkagahig ulo, gikuha kaniya ang titulo sa pagkareyna o gihatag kini kang Esther. Si Esther puno sa kaanyag dili lang sa gawas kundili sa sulod sa iyang kasing-kasing. Tungod sa iyang kahadlok sa Dios o tungod sa iyang kaisog, inubanan sa katahom sa kinaiya, iyang gibutang sa peligro ang iyang kinabuhi aron lamang maluwas ang iyang mga katawhan na mao ang mga Hudiyo, gikan sa sigurado nga kamatayan. Kung buot ninyo masabtan ang detalye niining maanindot nga istorya, basaha ang libro sa Esther diha sa inyong mga Biblia. Ang punto mao kini, ang pisikal nga kaanyag o katahom kahimutan o tilinguhaon apan dili kini kinahanglanon. Ang kaanyag sa kasing-kasing o kinaiya mo'y kinahanglanon sa tanan. Maaduna man kay pisikal nga kaanyag o wala, apan aduna kay kaanyag sa sulod, ang Dios mahimuot kanimo. Ang katahom sa kasing-kasing o ang Dios nung kinaiya, mao ang tinuod nga kaanyag. Kini si Ruel Campos o hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.